Morning guys, hello everyone. So today is November 24, 2024. So time check is now 4:25. So madulog na ko guys, padong na ni sa ubos kay mag-ilis ko og sapatos. So nadulog na pod og sayo guys. Kay karon is Sunday, so musimba mi alas 5 guys kay sayo minisimba kay akong manghod mo duty. So nisabay na sad mi sa iya. So mao to, nadulog na ko. Pudlaya. Gubuta sa social media guys oy. Naiga balos-banos og post sila mga statement si Jang Masong og iyang boyfriend. Din karon si 5 na sad guys. Kay nagbulag silang David kay nakapabuntis daw ang botong sa tinood basin content rato ni na Cindy, it's a prank ba. So abang-abang paitan ng mga social media ay madugay ako na po niya magpost og statement sana all sikat charot. So mo to guys, dulog na ko. So guys, nakaabot na mi diri sa among lungsod. So nanaog na mi guys. So ang among sakyan kay Sunrise Bus. So wala jud mi gi-center diri sa kanang eskina padong sa simbahan kay na among goy mga ninaog. So diri na lang mi maglakaw na mi padong dito. So ngit-ngit pa kayo ang alas 5 guys no. Grabe kasi mukalit po ni siya kahayag. Inani ang ato ang panahon karon. So naa na mi diri dapit sa munisipyo guys. Muliko na mi ani padong sa simbahan. So guide us, Lord God. Help me. So to guys, tanawa. Dapit na sa kumbento. Itong loyo sa simbahan. Ano diha dapitan init kay tanawa. So hello guys. Mana nami og simba so ni pauli nami guys padong nami ana sa merkado. So hayag na kayo ang adlaw guys no. So daghan kayong mga payag-payag nga gihimo kilid sa simbahan guys. So tanawa daghan kayo. Nakauli na ko sa balay guys, gipakaon ako si Chucky. Tanawa ko ni si Chucky nagkaon no. Grabe ka mahinhin, murag baye. Pero isog. Anong gali gatanaw-tanaw diha Chucky kaon na kay nigutman ka diha dugay ka na kapamahaw kay tigiyan dugay man ni dulog ni kuyog maninggihan gapabot maninigihan nga kano sa mutugbong sa muntindahan. So karon pa ni siya nakakaon no, mudto na. Naya magkaon ning Chucky ay. Ya ra. The time check is now 12:30. So nibalik mi sa lungsod guys kay naipalito na kong bana kanang para part sa motor ba. So mao to ni kuyog sugo kay magpalit mi og kanang kuan kanang kulapo guys og mantika og uban pa. So tanawa ang kadagatan guys dapit sa alo. Dagko kaayong balod as in tanawa. So nahapit mi diri sa Kalumpang kay ni ari ako pa na sa SPX kay base na ang iyahang parcel. Din pagkahuman hapit sa shop kay nangita sa iyang gipangita iyang gitanaw kung mao ba pang kuan Honda pero dili di ay guys. So mao to nibali siya sa laing shop guys dapit ni diri sa proper Oslo na jud siya sa moang lungsod. Kung makita ba jud siya sa iyang gipangita sa Honda manggod nga ambot sa to nga Honda ngalan ni iyang giayo. So nakakita siya dinhi guys. And that's all for today. Thank you guys for watching.